Report nimo kaganina unsay nagalangko ba to? Nabali naghimo tag ordinansa kaning gitawag nato nga tugkaran ko limpian ko. It is a clean up day every third Saturday of the month, no, nga i-require na nato ang atong residente together with the barangay, atong mga commercial establishment nga naagid tay adlaw nga manglimpyo ta, no. Ang atong projection ani nga ordinance nga maka likay ta nga makinahanglan ma-drug free na ma-dengue free ang Cagayan de Oro. At the same time, we're looking forward nga the cleanest city, Cagayan de Oro. So mo na atong aim ani nga ordinances. So tungod kay pagpanglimpyo man, I think murag dili ni siya ilisod di impose sa atong katawhan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. But you started on saying medyo dunay gitay problema sa urban flooding. Yes, isa na nga atong gitanaw naman tay mga research nga nakita nga mga kining magagmay na mga canals nga kuan ni siya, kinanglan ni siya idiklag sa rason nga daghan gid kay hugaw sa atong mga canals, no. So isa ni sa reason nga ato ning i-conduct nga ordinansa aron nagit tay monthly nga clean up nga at least ang atong mga canals madiklag na, no. Tahasan nato ang atong mga residente nga motabang na og panglimpyo. Ato dahil i-enforce sa atong mga punong barangay nga ilan ang lihokon ning ordinansa. 72 out of 80 biktima gyud sa urban flooding unsay tanaw nimo ani? Taas kayo? So isa sa atong nakitaan tungod kay na puno nas basura, no? So na atong nakita na obserbahan maskin tungod na gani sa iyang establishment, tungod na sa iyang balay, dili pa gyud manglimpyo kay mag-agad pa sa barangay. So kini in return ato nang hatagan og mandato ang residente nga ang barangay ug ang atong mga katawhan magtinabanga na sa pagpanglimpyo. Kay ordinansa man mandated ta nga manglimpyo na, no, sa atong matag barangay, matag balay, matag residente. Okay.